adlaw sa tanan. Ako dahil si Bonifacio Belio Jr. Nagpuyo sa Old San Isidro, Buhangin. Na abot yung time na nakuha problema, pero sa heart akong bata na gikan pagkabata ang sakit. Kaya ako mamigbil sa hospital. Bayo nang ngayo ko mga inabang sa mga itungdan sa gobyerno. Usa si Sir JB naghatag sa ko 100,000. Ato pang 2023 pa to. Kaya na ko lang gina-renew kaya sige mag-follow up ko kapag mga sakit akong bata na po mag-operahan. Primero gipa dayon sakit-sakit po di maibtan og ngipon kung dili mo operahan. Makuyapan man. Mo nag benta po og 60,000. Na ngayon na po ginabang, tagaan na po ko. Wa po tayo labot ang 100,000. So pas-pas pa kaya mga staff motong na natagaan motor na opera na kong bata. Pero nakagawas namin na nasa balay. Tamat sa mga Garcia na natabang nila sa kuha o umaabot pa yun ng adlaw.